Hello guys, sunggo sa aming pamatasan, kining ubos nga alagad ang probinsyano na takaron din sa Dayday sa Batangas. Karon guys, sila nagkuan sa scaffolding aron i-polish ang rudder o propeller. O nya karon na akong ipakita kaninyo ang dry dock mismo o katong wala pa kasinati o kabalo unsa ning dry dock guys sa personal o sa actual. Pinaagi sa akong video akong ipakita kaninyo ang kaganapan o kahimtang din sa shipyards aron sa ingon niya na napod mo'y idea osbon ko pinaagi sa akong video guys inyo makita actual mismo uban kanako karong gutlua. Okay, so nagkinahanglan gyud ning inyong humanon guys gikan sa pagsugod hantod sa katapusan sa akong video aron sa ingon niya na inyo makita guys ug wala mo'y malaktawan nga mga importante nga detalye sa akong job order karong adlaw. Okay, so nata karon guys diri sa taas sa top view ako ipakita ninyo ang parel nga nagulang sa duha sa mala o dinhi sa tubig dagat guys. So mao ning parel guys akong gitumban karon pikas tampin ini mao ning dagat o akong ipakita kaninyo ang view dinhi na po'y mga naka angkorahe o naka moored nga mga barko. So guys dinhi mismo sa akong gitumban mao kaning parel nga nagulang sa uga o sa tubig dagat mismo. Ug ang gilaw mo na ni guys 8 meters. So lawom-lawom gyud guys. Aron sa ingon na mosulod gyud ang barko ngadto sa dry dock o pag human na i-drain ang tubig ug mao ni resulta karon guys na-drain ang tubig. So nakita ninyo ang uga nga dry dock karon. So makita na tanan ang sa ilalom sa among ship hulls aron katong naay mag-maintenance dili bikil sa ilang pagtrabaho dinhi sa ubos sa among barko. So karon guys inyo nang nakita nga among bulbous bow. Okay, o naa kami dinhi sa ilalom guys o ipakita nako ninyo ang palibot. So akong job order ay karon mag-assist sa pagkuha sa mga scupper plugs aron i-drain na mo ang nahibilin nga mga tubig sa among barko. Aron sa nga pagasudlan to sa mga trabahador aron hinluan o makandak sila og maintenance dito sa among barko. So before pa na amo pang i-drain ang tanang tubig. Okay, so naday ko karon sa ilalom na mga ngoni among ship hull sa among barko. Ako karon diri guys nag uban-uban sa mga trabahante aron sa pagkuha sa scupper plug aron sa ngana ma-drain tanang tubig sa among barko. O samtang kuha ko video na ay nag water blasting aron matanggal kato mga kalawang o paghuman na sunblast. Paghuman sa sunblast mao na ang pagpinting na napod guys. So paghuman na mura nagbago ang among barko. Okay, so hinatunta nga pinaagi sa akong video nga nakahatag og educational o pagtulunan sa larangan sa maritime sector. So 3 days earlier mao ning kahimtang guys sa tulo ka adlaw sa paminisulod sa shipyard dry dock na duha ka gagmayng barko nga nahiuna kanamo. Sila naka-occupy ani pero kay sanglid kami dako-dako man nga barko 121 meters. So kami ray mo occupied ani guys paggawas nila.
So guys, mao na ning senaryo nga kami mosulod diha sa shipyard sa dry dock. So naay tulo ka buok nga tagbot nag-assist namo. Duha sa proa o isa dire sa pupa. So ang idea ani kuhaon ang among headlines sa pabor og stable aron mao toy guide nga hilaon padulong pasulod. So panahon nga makuha na among duha ka headlines, naay guide dito nga mo hinay-hinay og bira pasulod samtang ang duha ka tagbot sa pikas sa paborog stable mag-assist po to aron masintro among barko. So ang katong isa ka tagbot sa pupa mapud toy mag-guide nga dili kami mo dikit sa paborog stable. So pag human ana mo hatag na pud ko og astern line nga mao na po may mag-guide sa pupa. So aron sa ingon niya na ang among barko sentro gyud sa maong shipyard dry dock. O mao na guys, hinauton ta nga namoy nakuha nga pagtulunan. Daghang salamat o God bless you all. Bye bye.